Try guys kay gamay ka itong memories guys ba. Ito man guys. Atong ko ang nag-egg sa guys ha. Para ko. Tani ka. Ini guys. Super kainit guys. Gutom mo rin. Ngayon man nato kaon guys. Kanang magsigilita balik ka. Ay kuan. Naman ito giapas na tayo guys ba. Atong kuan. Kinitis. Okay. Guys. Okay. Ano guys. Dayon guys. Itong i-slice ang egg of kamatis guys. O kanang tomato. Okay. Finish na to kung guys. Recipe. Egg with kamatis and pansit canton. Maunig bagong recipe na namugna sa Eko kusina ni Eko diri sa lungsod sa Matarong. Mong ikaw guys. Okay. Welcome to my kuan. Mani ang kuan. Finished product sa diri sa kusina ni Eko nga pansit canton kani egg with kamatis. Bag-o ning namugna sa kusina ni Eko diri sa lungsod sa Matarong. Okay, akatong ganahan mo patudlo, andam kong mutit ninyo aron akamauta mo unsaon pagluto sa itlog with egg with kamatis diri sa kusina ni Eko.